Mihimo giyano nga tribute ang Mandawis government sa pagtaliwan karong adlaw ni kanhi Presidente Benigno Noynoy Aquino III. Gipasalamatan siya sa iyang mga nabuhat labi na sa dakbayan sa Mandawi. Adunay live report si Nico Serino. Nico? Yes, Bob, paghandom o pagpasalamat ang mipatigbabaw ini pagtaliwan sa kanhi Presidente sa nasod. Sa ganghaan sa Presidential Building, gihimo kaganihang buntag ang seremonyas pagtukar sa pambansang awit. Gipangunayan kini ni Mayor Jonas Cortez kauban ang mga City Hall employees. Yano nga tribute kini alang sa kanhi leader sa nasod. Ang bandila gibutang half-mast agi og pakisimpatya sa Mandawi City sa kamatayon karon ni kanhi Presidente Noynoy Aquino. Gikasubo ni Mayor Cortez ang balita ug mapasalamaton sa mga proyekto ug natabang sa kanhi Presidente ngadto sa dakbayan. Ug unsa ri atong mga success triumphs nga atong napaymuslan karon, in one way or another nakatabang yun ang atong former president. Ang pagdumala the system nga ilang gipaningkamutan nga nakapausab gyud sa mindset sa mga local leaders. Gidaig niya ang kayano ni Aquino og dedikasyon sa trabaho. He was parang ginako, no, he was an epitome of dedication and simplicity. Talagsaon na kayong presidente nga moabot nga di magpasirin og naay traffic light mohunong gyud. So nindot kayo nga iyang gipakita bitaw nga no one is above the law. Sa ilang bahin ang sangguniang panglungsod muhimo usab og lakang pag-ila sa kanhi leader. Sa sunod sesyon mupasar sila og resolusyon kabahin niini. Kalit man kayo ang iyang kamatayon. Kami sad karon pa mi nakahibaw sa maong hitabo. Unya, one thing sure is that the sanggunian sa Mandawi magpasar mi og usa ka resolusyon, no, expressing our sympathy. Sa pikas bahin pipila ka mga talisaynon nagpasalamat usab sa serbisyo ni Aquino sa nasod. Gikakugang nila ang balita sa iyang kalit nga pagpanaw. Sayang kamatayon mo pa kanto sa sayang pagka-ex-presidente nga mapanaw sa may pagpanaw sa iyang kinabuhi. Salamat sa dako nga siya isip presidente sa unang panahon. Gawa sa Mandawi, Bob, naka-half-mast na sabkaron ang bandila sa nasod sa lain-lain nga mga opisina o mga departamento dinhi sa Sugbo agi og paghandom o pagpasalamat sa kanhi Presidente. Bob? Daghang salamat Nico Serino sa imong live report.